ang kahayag ni Kristo, andam ug padayon nga naggiya sa mga bag-ong tubo. Bulahang adlaw sa tanan. Ako si Father Christian James Mayol, ang Diocesan Vocation Director sa Archdiocese of Cebu. Magdungan kita og pamalandong sa pulong sa Dios. Mga igsuon ko diha ni Kristo, dakong fiesta karon ang atong gisaulog. Fiesta sa paghalad sa Dios nung bata didto sa templo. Ug tuguti ko nga mamalandong kita mahitungod sa kahayag ni Kristo. Mga igsuon, ang kahayag ni Kristo andam sa paggiya sa mga bag-ong tubo ug mao ang padayon nga nag-iwag sa mga tao nga pasawp na. Sa dihang nibasa ako sa Ebanghelyo karon, mao ni akong napamalandungan nga ang kahayag ni Kristo andam ug padayon nga naggiya sa mga bag-ong tubo. Sama nila ni Maria ug Jose, mga bag-ong ginikanan sa atong Ginoong Hesukristo. Ug ang kahayag ni Kristo padayon nga iwag, lamdag sa mga tao nga pasawp na. Mausad ang nahitabo nila ni Simeon o Ana nga anaa sa templo, nakasaksi sa paghalad sa Dios nung bata. Mga igsuon, kanato nga mga bag-ong tubo, dili unta ta maglikay sa maong kahayag. Ato ning pangayuon kay nakinahanglan pa ta og dugang giya diha sa atong pagtubo. Kamo nga naana sa panuigon nga pasawp na, ayaw sad mo kalain, ayaw kawala og paglaom. Naapod ang kahayag ni Kristo nga padayon nga nag-iwag sa dalan ug sa inyong kinabuhi, sa inyong kahimtang karon. Ang kahayag ni Kristo maupod unta ang maggiya sa atong mga seminarista nga anaa karon sa mga different parishes and schools nga nag-conduct niining Vocation Awareness Campaign Week. Ang kahayag ni Kristo pud unta ang magdasig sa mga kabatan-una nato nga mosanong sa tawag sa pagkapari, pagkarelihiyoso, pagkamadre. Buligan unta kita sa maong kahayag. Ang ako lang, ang kahayag ni Kristo naa kanunay. Apan basin kitang mga bag-ong tubo, ganahan nga pirmi mudangop sa kangit-ngit. Bantay ta, ug kamo nga mga pasawp na, basin ang kahayag ni Kristo, i-aksyon nato og pawong.